Hi guys! Here ako ngayon sa Cagayan. Nagpasyudad ang taga-bukid. Ni ako sa balay sa akong igagaw guys. Tapos mag-utan ni kay maniog to. Ni ako diri kay mga play kos trabaho. Utan ni Alagbati. Lugbati among utan dayon. Unsa nang isagaw? Patula. Patula ka nang isa. Unsa pag ginang isa? Isda. Isda. Isda nyo isda. Kamu isda tao lulod ng turun. Kalamura. Magitaranan. Kamote man niya. Someday ni di ay. Mga play ko sa trabaho guys. Ug madawat ba ko? Kay tingaw sa kong trabaho para Ay lagi balik Manila o abroad lagi di rata. Ganyan. Adto ka dito, panitan ka dito. Okay, mulaban si mo. Mabukal na oh. Lulod na isda. Init, nag-init na ka? Oo. Ah, Ako pa. Nan kaya. aw agtuwahon dai ah. Abi man ko ni adubuhon ah. Ang akong applyan, kuan ra sa gitrabahoan ni Inday. Ug sa iya pong asawa, trabahon sa iyang asawa. Unsay ngalan niya danagaw? Mulbi. Hotel. Oh, naa sa Mulberry Hotel. Ang kanang isda man sa nihugas. Hindi naman naugasan. Pila ra ka ba to? Duha ra to ilunod. Ano ra tag sa ta? Na isda among kuanon sa isagol. Aw tuluwa gutmon kaon niya. Ikaw ra ba isa karon diri? Ang balik ra ka trabaho day? Ang ato ko kugon mamalit ko sa gamito na ning host. Tubig. Ah. Iba na ko trabaho pa di kay kalaay gani ba? Oh, ag uli ram sa kong. Ay guli. Oh. Oh makasa. Ag uli ra. Mo silang yata kung iyan. Kani ko Asa? Kana? patula. Ato nang ilunod ang gulay. Ilunod na to ang panakot. Amang magic sarap ni mo gaw. Mana asin, di sarap. Mana gyapon? Mo. O kulang na diha. Ang plastic ka gamay. Abi na ako yuban kaya ka na kawiri. Ha, pag nga. Sud balik-balik. Magbukan to sa paniod to mga colleagues. Asa plato na ni gaw? Ha? Plato ba? Sudah na to kanon? Oo. Nana mo to plato? Ang sulan kanon. Nadagto ay katong kuan, bragsin. Aka ni, asa na. Ano to? Doon, Si, ang bragsin ba? kani? Oh, kanit isa. Ate nga plato na aron nila mo. Apa mo giuban sa tambiling ba? Bala. Ata. Wala mo sa tawag ni Ruby info sa masad kang. Hindi man si Inday na kayo tinawag. Natur
kay kunya buwan ka lang gahaon gani insa nga kuha lagi ko kite sa tagaan pa ka pamasahe padalhan ka ka. Kaya ko ano ko na pamasahe. Ito. Insa nga patrabaho ulit niya kay dinhi kay. Padalhan mo lang pamasahe. Gila ay gipon na siya diri. Sa nabi isa diha. Abot niya gabi lingkura siya din Oh, dagan. Kukuk lagi ka. Oh. Katubig daghan. Kaon ta guys. Kain ta kain. May kakuha ka. Maguba ni mong kamera kadugay ba? Kaya guba. Pero dyan ka pa masahe. Unsa man kinsa pila man mo kabuk aguban. Dagay mo kwarta day pa masahe. Aman ito si Kuan. Si Sa bukid. Arep ng bukid. Kimersito ila mo. Arep siya. Ano mama ba? Makuha? Oo. Wato ka manong laag ka diri. Yan, siguro ba yung agdan ko kaya nakita ko kasi ano kaya siguro sir. Ganun na ito yung trabaho. Yan na may trabaho ka dahil nara sa doon kaya pag gusto na pag-uli, kauli rata ba? Ano gyud? Dito sa layo, balik ka dito abroad. Ay, Din lang talaga. Ito pa dito, matag na ito ang mga kuan dito. Tamo ka bunghog. Lagi nyo tagayan, Tad. Magulong-hog kaya ito ang pagkuhan. ano na ang ganyan. Ay, latawa. Mawagan ito si Papa nagtingog. Ay, lakawa. Mawagan ito si Papa nagtingog. Nakuha, nagtingog. Ang sugot. Uli ko mo siya magsugot, diba? May iman to siya nga. Pagpuya. Oo, nagtingog. Mama na nagkatod. Saan ko dami ang dahil? Balik na. Ano ba tayo? Pandai ka dia. Tulog na ka. Allah. Bigyan mo ba? Dari ano din pero ni karong June. Nangalangkat ang kasi nangabalik ng uban hangin. Oo. Wala ba ba? Wala. Gabi kulog ulan din gabi Kulog ulan hangin. Ulan lang. Hindi ka kauli. Pwede pa sila mag-anidan eh. Mahaon pa guys. Mga untanin nyo, busog-busog na mi, mapapaganggat na mo. Ano naman sa bao oh. Pinula nga gisagulan sa alugbati o kuan. Talbos sa kamote daw patula. O diba? Kurkains ka ni. Hilak ang taon si Koreana sa ganyan. Lagi ito, uban ko. Ubanan ko lang. Ay, magsinda nga. Ay na. Ang diha. Ay, hindi na. Tatabo na lang ganito. Ang pwede mo ka. Pwede mo rin ito. Ay, dito na ang trabaho. Tabo. Una nga naman.
madugad na kayo sa nga. Ay, sa una dahil pag ito ninyo dito, asa dahil mo dapit ang... May ko kayo basta sige niya istorya. Ano ba? Ano mo gihatod? Sa una dahil pag ito ninyo, asa dahil mo dapit ang panakayan di ay. Dito sa kuhan, sa kuhan, nagsugat naman nila. Sugaton. Sige na ako na ano pamasahit. 100 ika na lang daw dito. Kaya anak pero ko sa lulan ka lang ka tawagin lang daw si Ruby. Binasa pantawag. Wala ninda buong nagkanin. Saan na pagtrabaho? Trabaho ay kapag hindi ito kayo magsiriri. Lakaw ka Kataha mo rin siya dito nga. Sila na. Magkuha ko na isang katangkel. Kuha ko ito sa ito. Ako na singgid na itong Luwas Westa. Tangkel. Gagawa na gasolina ba? Kulon. Patay ko ba ako dito. Naging adlaw po. Ulit lagi gaw. Grabe sa kainit lagi. High blood ba na? Tapos paglingkod lagi niya pag-abot niya. Anak siya. Anak ba? Pero dito. Kapag mo. Ayo. Init sakit ko ng ulo niya. Ang kapapahuway sa. Ay sa pagsigi. Trabaho kay kabalok yung init kayo? Ang trabaho ay hindi. Magandang pa ulit. Jesus, may gani kay gidala ni Riri yung formata. Nakasagay ko sa formata kay gula. Di na yung kaabot ni ba? Ang kabasada ng init kastanan. Okay, kagawa. Kung sa kaon lagi. Kuha ko na isang kakman. Beri kaya buhat pagkuhan naman. Gunit-gunit. Grindir-grindir. Putol-putol. Sukot-sukot. Wala. Kaya siya tinggal ba dahil ayon. Ang gawal trabaho ay kapamanggid nga. Trabaho ay kapagid nga. Si Dani sa daging pangayuan to panigan di pwede magatag. Sudan mo na, tagaan ta ka. Sudan mo na, tagaan ta ka. Ngayon pa nagatay sudan, tagaan ta ka. Pero ang palit, dyan sa mga pagsuldo niya na palit sa bugas, taga sa ako dito sa balay, taga sa ako sa dito sa bukid, then palit sa sudan. So na lagi sa papa, kay trabaho, kayo may siya na. Ngayon ka panigan ko dyan. Hindi, dyan niya. Mayroon pa nung kahit ni mo sudan, ang sa panay mo palipat, tagaan ta ka, pero kasi gano'n mo na. Hindi gusto ng bata masakit na nga. Nakay ka itong itol paghatag man. Ito na sa mga yun. Sikrituan mo nito paghatag ay. Paunay 100 pa ako ni Garlio. Sa video ko lagi makadaot, dito baya. Wala sa bata ah. Pagkaon pa yung pangayoon, hindi ka balibaran. Nakadaot, nakakanser pa ng hulsa. Oo. Ang managaw, balik na tulad sa kaldero. Baik, na ito daw kaon niya. Ikaw ba isa din niya? Totoo na, kumbaga hindi rin yung takot pa.